nga civil engineer nga tagalungsod sa Dumanhog gipasidunggan ni Sonta Provincial. Sa pangan magigala nining mong nagtap nga civil engineer nga Sugbuanon from Dumanhog, Cebu. I-check magigala dito sa Gregi Magdadaro. Live report. Yes, katropang Eric, gipahigayon ang kini karong pagpasidungog ngadto sa usa ka engineer, partikular na ang kining nitap sa Milabay nga kining licensure examination sa civil engineering diri mismo sa Sugbo. Diin ang kining isgutan nga nagtungha nga taga lungsod sa Dumanhog o gingon man nagtungha diya sa may Cebu Technological University City of Dumanhog campus o graduado isip cum laude nagtap ni diya mismo sa Milabay nga kini karong licensure examination sa civil engineering. Di na kinisgutan nga engineer nga si Engineer Rico Ilaw ang nakadawat og komendasyon gikan mismo sa Junta Provincial atol sa regular session kagahapon adlaw. Nasayran nga si Ilaw nakakuha og 94.1% isip top 1 sa isgutan nga engineering licensure examination sa civil engineering. Pipila ka buwan ang nakalabay giparehag ni Bukal Pasros Gone ang kini karong bukal diya mismo sa ikapitong distrito sa probinsya Sugbo ang resolusyon nga iyahang salamat sa nakabot nining nisgutan nga engineer nga lumang distrito sa probinsya Sugbo gawas sa Steady lang signal, Konsyal. Steady lang sa signal kaya nagputol-putol ka. Okay. So gawa sa nisgutan nga commendation gitagano sab ni Rasgone og sa lapit ang nisgutan nga sa engineering exam og wa nang Putol yun, putol. Okay na si Putol siya, putol. walang dating sa lapi ngadto kang Ilaw iya ra gibutyag nga isip pasalamat sa kini pagdungog wala og sa Dumanhog o isa ka patong Putol yun ka. Aduna karotin, vitamin A o sa Pilipino para sa Pilipinas, kini ang katropa Gregi Magdadaro XFM. XFM report.